Tourism Park sa Panabo City. Dili na siya mangrove. So, yan. Logbook sa amin, guys. Mag-logbook sa amin. Betchay. Hello. Okay ka lang? Yes. Kaya pa? Kaya pa, pwede pa.
Nakaslim, uli na mi. Bye. Man na mi, napulaan na mi. Nanakit akong tuhod ba sa panaog na to. Bye-bye, mauli na mi. Dungog mo nino, gangis daw ni sa kuan. Dungog na mo gangis sa. Mo ni gangis. No. Wala na sa Napadungog oh. Wala na sa Yan. syudad, nara na sa bukid. Uyusay na dito sa mua. Ha? Kadungog niya Bukid na. na to dito. Dito ba sa dapit Diya sa naman sa mo? gulayan may wala, mo na syudad diya, sentro syudad. Ito guys sa kanal na mo. Naa. Tingaw sa man saba kay usay Mo ni kay gangis sa kahaponon niya. maabot lagi siya sa CR. Nay masaag. Ang mga kauban ako. Hi sa mga taga Panabo vloggers. So naami diri sa mangrove. Nay vlogger ganihan nag-adto dito. Sila Kwan. Sila Grupo nila, Angko, Insik TV. Insik TV no. Uncle Board. Sila Kuya Siyempre. Siyempre. And one other. Bitchay TV. Don't forget to subscribe Bitchay TV, Nening Payat Vlog, X Diary, Ning Guys Vlog, Balik-balik na. then Mama Bells Chona Vlog, Miko Pogay, kinsa pa man ha, Len Aliana, kinsa pa, Sa sunod siya yun, magdala niya taglistahan. gani no kay dili, digit siya mahinumduman. Makadaldal, then kinsa pa man to, si RGB Vlogs, kinsa pa man to ha. Si Trixie and Pawi. Shout out. Jerin 143. Ate Menda Quintano. Ang puso mo. Ang puso mo. Jen Valerie Vlog. Jan Valerie Vlog. Then, Vivian katong sa isa. Salcedo. Si Vian Salcedo Vlog. Salcedo Vlog. Si Clark. Albert Strong. Multicolor Vlog. Albert S. Albert S. Strong. Yan, mga Panabo vloggers. Murag naka-vlog, naka-live no. Madi ay. Wala ko listahan, nalimtanan na akong uban. Susunod na lang no. Sunod Tanawa na na lang ninyo out. sa attendance. Tanawa na lang daw ninyo sa attendance para mahinumduman ba. Kayang uban, wala jud. Daghan kaayo. Daghan, dili siya makuan. Di makaya. Yan, pauwi na. Pauwi na may mga kaslim no. Taga ka di ka. So ayan, paulit na may kinapa may adtuon karon madtun sa City Hall. City Hall of Panabo. So nami adtuon dito. So see you na lang dito ha. See you.